Nakuha sa CCTV ang aktwal nga disgrasya sa National Highway sa Tanhay City sa Negros Oriental na angol ang duha ka wa pa mailhing lalaki nga nag-standby sa tindahan nga gidaro sa V-Hire. Sa CCTV video makita ang puting van nga migawa sa iyang linya ug milaho sa tindahan at bang sa Samang Katoliko sa Tanay City. Nihapit pa niini ang L300 van nga iyang gikatagbo. Gumikan sa kakusog sa impact nakaatras ang L300 hangtod sa kanal. Wahinon makita sa kamera apan ang traffic investigator sa kapulisan sa Tanay mingon nga napiapi ang tricycle nga giparking usab at tubangan sa tindahan dihang gibanggaan sa van. Nasayran usab sa investigasyon nga nakatagpilaw diay ang driver sa V-Hire o may sangkot sa aksidente. Gibuhian na hinoon sa kapulisan ang driver sa V-Hire human nagkasabot sa mga biktima. Tambag sa kapulisan sa mga driver nga likayan nga magbilar aron dili makatagpilaw atol sa biyahe.